Basig dagan na di kita start stream ba no? I just wanna be part of your Zimbading. Loko, dagan na gid ay. Ay, dili day. Bugo. Eh hala, bugo. Live lagi ta. Karon. Ito ra, just now. Ganun. O, na naman din. Nagdaho na eh. Hi guys. Hi Google. 2 low frames per second. Pwede natin yung ikuan. Bapo na kayo pala. Hayag kayo. Ah? Ano din? And every night I pray. Wala kayo audition diri. There no. Para- Actually, the para- current frame rate is too low. Please set the frame rate to 15 to 60 for or viewers may experience a lower quality stream. I don't care. Asa man ang settings? I don't care. I don't care. What's that mean? What's that mean? Oh, look. What did I do? What did I? Allow viewers to message you. No! Comments, live tab. I don't know. Ayun na ulit. Ito na, auto stream latency, low latency. Recommend if you want to interact with viewers in near real time. Viewers may experience minimal buffer. I don't know. Auto na lang, auto. I don't know, nobody. Kuya, we're recording already, okay? Guys, we're recording already, okay? So, lower your voice. O saan pagbalik diri? I-click ko rin. Di man. Double click. Di pon. Dashboard. Oh, there it is. Hi guys. Hello mga kaibigan. Live ko ba ito? Live na ta? So, ano? Dahin nag-thumbnail eh. Ano? Okay. Di pa masyadong ibalhin ba? Ipatong din rin. For higher access. Gina. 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 I can see us holding hands, walking on the beach, our toes in the sand. I can see us in the countryside, sitting on the grass and side by side. You could be my baby, and be making my lady. Girl, you amaze me, I can't do nothing crazy. See, all I want you to do is be my love. So my love, my love, love. And another one that could take us by my beauty. Love, my love. Ready na, Kring? Ano si Jeff Blank? Hello, Jeff Blank. Ah, taga-Canada din na siya. Ay, hello Jeff Blank, maayong buntag. May gabi diri nga side, may buntag dira kanimo. Gikan sa Canada. Yes, you can. You Nada. can. Nada. Saan nada? Saan ang can nada? Wala, I just made that up on the spot. Nawala na noon akong Google Docs. It's your fault. Kasi itong open. Di ko ka-type ha because, you know, the laptop is here. So you type. I just wanna be funny with him. Me. Dili lang ta mag-ano kay para comments ra tong tan-aw ra. Ah, sige, sige. Mas ko man, ka. uy. Ako man, uy. Maadjong buntag kanimo, Jeff. Blank. Salamat sa paglantaw. Kanunay. Og sa kanunay. Pwede na?
We will start recording right Unsa man ang now. kuan? Muhang kinay unsa ni intro. Pero mintihon na ako gingon na episode 25 na ta. 24. 24 ni ay. Tapos kuan ka na mo ingon ko og watch ko replay kay prepare pa ko work mga yads. Yes, bro. Sige, ingat lang po sa trabaho. Take care, have fun. No? Sige, ay. Asa man tong mega thread ni Emily? Unta dili kayo echo ro no? Emily. Emily. Dugay lagi. Ang unsa? Me. Mega thread. Me. Pwede na ba eh? Sige na kay. Sige, mag-record na ko ha. DND. Guys, quiet okay? Because we're gonna record. Okay? So we recording as of today. And I'm holding the microphone up my face. Recorder. Okay? Recording. Okay, Hello. nag-record na ko. Hello mga kaibigan. Hello. Okay, sige na. I was about to burp. I'm about to burp. You're listening to Dili Ni Advice, a podcast where we talk about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Episode 24 na ta! Yay! Go, go, go! May gabi mga guys. Hello. Ay, diride ko. Hello. May gabi mga kaibigan. We are not in an echoey conference room anymore. I mean, Ang last episode kay Echo kayo. I don't like it. Ganahan mi sa place pero kay dili siya gwapo para Dili sa siya pang recording. interview or soundproof or pang podcast na room. Pang kuan siya, pang sa tawag ani. Pang meeting siya, kanang team meeting ba? So, Basta dili siya pang recording. it's not made for recording. So, Wala pagi, wala man gyud siya gibuhat na pang recording, gibuhat dili man gyud man siya ta pwede para mag-demand sa Spark Lab na hibuhi may og soundproof room. gani. Dili na siya pwede. Tama ba Soundproof ko? man siguro to. Dili. Pero echoey lang. Pero sige lang kanang gwapo man siya para meeting, lami ang kape. Unya Dili ko lamian, dili bear brand. lami gihapon para sa Dili Bear Brand. Unya kay recording siguro dili lang siya pwede sa recording kay echoey kaayo. Gani. Unya nganong wala kay alam nga naa naman mi didto nag sa tawag gani nag sound check mi. Unya naa naman mi didto alam nga manghawa mi. Oh, nagbayad naman mi. Gani. O so dito na lang mi. Pero kuan, so we're here at the crib, at your crib. Yes, our crib, my crib. As you can see, ay, tama di ay. Para sa itong mga listeners, we are again live on Facebook. We are recording this live. Then, kung naminaw mo at a later date, we're so sorry that you didn't catch our beautiful faces. We're sorry for you. Yes, I love that for me. Oh, as you can see, our background is full of supplies. Naay tay kuan diri asa ni tawag dili ko ganahan mirrored ang camera tanawa. Naay kuan diri machine, ay papers, na mga papers asa man na bugo.
paper printer. So now you know what we do for a living. This is a print house. Yes. A print house. Yes. Unya, Guys, quiet guys. Can I record me please? Yeah. unya Maguluhan. dili. Di ba na? Shoutout sa Spotify kay naayo na jud ang atong Spotify account. Gani. Comment na mo, maka-vote mo sa poll. Although, di ta kayo mo question. Dili ba di? Dili. Ay, tama. Nag-update na ang Spotify na Dili. dili na buhat og question. Dili na may makabuhat og question sa Spotify. So, what we will do is just ask the question here sa recording and then you will comment. Hmm. But, mo na siya. Mo-comment lang mo. Comment lang mo. Pero napagyapoy poll, makabuhat pa man gyapon tag poll. Yes. Makabuhat og poll, makavote mo sa poll. Oh. So, that's good for me. Speaking of Spotify, mag-shoutout ta dire. Okay, nagpa-shoutout ba yan ni si Ikimiki? Ako'y basa na, B. Kay ikaw basa ng isa. Okay. Pa-shoutout naman, he. Been listening since na-discover na ko nga podcast, nahurot na nako tanan episode kay nagsigi kog refresh. Wa pa may new. Wish you more followers and success, girls. From, quote from Ikimiki. Salamat kaayo, Batangin o palakpak na effects. Ikimiki girl. Thank you so much, Ikimiki. I-assume na lang na ako na girl, makasabaan na puntaan mag-assume. Pero sige Ayaw lang. pag-assume. Day na itawag siya. Salamat, Ikimiki. Salamat, They are Day. very beautiful. Yeah, i-clarify lang sa mga pa next time, i-comment nimo ang imuhang pronouns. Kung Okay, ganahan hindi ka. gusto maka-offend. So, if you want, you can tell us what your pronoun is and then we will use it moving forward. But for now, you're a they. They, them. Shoutout po kay Aya Blank na kuan ba na siya, nasuko ba na siya, quote, national language kasi yan. Kung nagagalit ka para dyan, edi dapat, wag ka na din mag-English kasi di yan national language natin. Wait. It's an answer to the question. Ask the question first. Guys, quiet please. Ask the question first. Katong, dili ka gusto, O yun ba mo? o yun ba mo nga optional Na lang? Filipino subjects? Oo, para sa sa mga Visayas Visayas, ug Mindanao. Mindanao nga students. Unya, passionate ba ya kay ka katong sa recording na to last episode? Passionate ba Yes. ka nga anak ka? Dili ka gusto mag-learn og Filipino. Gani. Dili ko gusto. Pero moto. Ang iyang comment, sige read it again. Ang comment niya moto, ang comment ni Aya Blank. National language kasi yan. Kung nagagalit ka para dyan, di dapat wag ka na din mag-English kasi di yan natin national language. Unquote. Gani, dapat din na po ka mag-English kung di ka gusto mag-Pilipino. Aya, that is called, you know what it's called? An opinion. Congratulations. Anyway, Aya, thank you for your comment. I love you. Yun man ko kay Aya. Anak ko, yan nga sabi ko kay Darlene. Gani. Amazing. Hello, no, amazing. That's my comment for you. Gani, salamat kayo sa mga commenters. Ug si Tarpads pod nag-comment, nagpasalamat siya sa shoutout. Blank. Tarpads. Otterpad sa Spotify. Tarpads sa Spotify. Yes. We're assuming again. Oh, it's him. Because it's relevant. Okay, go. We're just assuming. Siguro lagi tag-assume. Uy, basta ang comment. Ako na po. A comment from Blank. Kuan man good ka nang Siya lagi na. Uy, ayaw kagul. Uy, salamat na po sa shout out. I-approve din ninyo itong comment na ko sa last episode. Ako baya siyang gitangtang ato kay Morag na stuck siya in pending state. Abi na ko siya kaabot ninyo. Anyway, hopefully giayo na nila ni Oy of yes. giayo na jud sa Spotify. Giayo sa Spotify. Hala, nag-story ako no, layo ko sa akong mic. Ay hala no. So dapat ikuan nimo na i-loud nimo ang katong part. Sige.
Sige. So, shoutout sa Spotify advisors na akong naka-istorya, si Vince o si... Nakalimot ko sa isa. Basta duha sila akong ka-istorya. Salamat sa inyo ha, Spotify representatives. Very good. Ako dyan ko pangita diri akong ka-istorya. Ayun na, ayun na, shout out. Hi there. Si Mark. O, tama lagi si Mark. Mark. With a K. Onya, sa... Si Mark din na ba itong kauban ni mo sa trabaho sa ano? Mark with a C man to. Ay, Mark with a C din. Sige. Shoutout sa to ang mga Facebook commenters na comment diri si ang pangutana di ay ang post nato dito sa Facebook. Uyon ba mo nga optional ang Filipino subjects para sa mga taga Visayas ug Mindanao? Unya nag-comment si Eduardo Blank. Ana sa Ujun. Ujun siya. Kay kapoy na pud siguro siya mag-Pilipino. Ujun ka jud good ko. Ujun pud siya. Si Darling. Naningkamot ko. Ujun. Ujun ka jud. Hello, Koy. May gabi ni mo diha, Koy. Koy Wala, Blank. Koy. Naligo na ka? Luya ni Koy. Mo laging awayon pa rin. Ikaw po. Gusto mo niya mag-zoom. Punta na sa kung naligo na ba siya. Hello, Koy Blank. Thank you for watching our live stream right now. Sa atong mga listeners sa Spotify, basi ganahan mo masaag sa Facebook, ang uban magud walay Facebook ring. Kay mas hip baya kung na kay TikTok or Instagram, di ba? Facebook is for old people. Mas hip kung walay Facebook, kay Facebook is for old people, for boomers, Gen Xers, and millennials. Ang mga after that, kay kuha na sila Instagram people and TikTok people. So, mo to siya. Uh-uh. Onya, nag-comment po diri si Terrence Blank. Uyon siya. Ay, ano dahil siya o si... Nakara mo ka, uy, di naman siya uyon. Ay, dili dahil siya uyon. Tawa. Ay, uyon siya sa ako ang giingon. Kaya naman kung mandatory gihapon nakalusot ka. mandatory gihapon ng Filipino, oy. Kay, gwapo maginang ka ng daghantag ng hibalan nga language. Mas ganahan man ko nga daghantag na hibalan nga language. Bisag lisod, bisag nagkalisod ta diri og Tagalog, bisag bakikaw kay Tagalog ug English. Okay, go. Bisan Bisan bakikaw tag Tagalog ug English. Basta kay naatay na hibalan nga other language other than our own. Gwapo na siya ingon ana. Nya nag-comment pod siya pag-usab. Ana siya, quote, "What if makapili ka kung Tagalog o kaha one other Visayan language? Pananglit, Hiligaynon, Ilonggo, Waray, Chavacano, cross promo sa mga lain isig ka Bisaya ba? I would have really enjoyed that kay Hiligaynon ang side sa akong mom," unquote. Ilonggo. Ako, gwapo ang bulanon tulon. Nindot ang bulanon tunon. Ganahan ko maminaw. Kana ang H kay gi ay Why? ang Y kay gi J, tapos ang napara isa. Ang K kay gi H. Da? Wala ko bala na. I didn't know Anang that. akong kaahong or sa Surigao ba na nagsagul-sagul na doon ra man gud na isa ra ka barko nga kuan. Sa katabukan lang ba? Ako gusto unta og Ilonggo. Kay Ilonggo man ato ang lola. Ato ang mga Ilonggo atong roots. Yes. Na Nindot man ang Ilonggo pod. Very sweet kay paminawon. mm. Pero gusto lang nako i-clarify ha. Katong sentiment nako nga kana unta so optional ang Filipino. Humana dili na nako to gusto kay kuan man kana magbalik nag face to face classes ang mga bata. So pasabot dili na ako mag Filipino teacher. So dili na ako trabaho. So pasabot trabaho na sa Filipino teacher mo tudlo sa anak. So ito pa makalingkawas na ko sa akong kuan agony. So, congratulations. I'm so happy for you. Yeah, so right now, I'm free and Ujun ka jud ko nga dapat tunon ang Tagalog. Ay, dapat lang. Oh. Aya, you and me, we're the same. Shout out.
Oo. Shout out. Oh, unsa pa? I-shout out po nato ni si Ian Blank. Asa na si? Si Ian Blank from Chicago. Oh! Basa ka. Bench Abra, Chicago! Sige daw. Kisa ganin ni sulti. Kisa ganin ni sulti ana. Si Mystique. Si Mystique. Si Mystique lagi. Oh, basta. Oh, Ah. basa. Oh, sige yung ni Ian. Okay. Blank. Ian blank quote at tanawa. Dapat nali kuy kuan diri kay layo kay malayo ko sa akong mic, malayo ko sa akong mic. Dapat aniwan na lang ni mo yung mic ko. Di ba saan? Dako lang akong volume diri. From Ian blank. Yo. Passionate. Yo. Ano siya? Ano na oh? Yo! Ano Sige, na? sige. Buta na to kuan. Ano, nag-assume na pod ko. From Ian blank. Ano siya? Oh? Yo. Gusto lang ko moingon nga, I love the podcast. Namino ko all the way from Chicago. Nangita ko og podcast para makapractice ko sa akong Bisaya. Kay feeling na ako I'm slowly forgetting. Haha, so salamat jud kayo. This dope for real. Ala ka, eh. We're so proud of you, Ian, for trying to, tawag na eh. Trying to relearn or not forget your mother tongue. Your roots. Ning comment mo ko. Ning reply ko si anak ko, ayaw kalimti ang Bisaya. Aron pag nakay kalagutan sa Chicago, hurim-huriman ni mo binisaya. Oh, bitaw. Mm. Muna advantage lagi kung daghan kag language na maistorya. Oh, Koy has another comment sa atong Facebook Live. Ano siya? Pwede ra siguro na conversational Filipino ang itudlo unless media or journalism ang target. How? Oh, bitaw no. Conversational lang ang itudlo sa sa tertiary education ba? Bitaw. Ay, tertiary sa ano sa tawag na? Sa basic education ba? Pero pag kuan na, pag college level na, pag target nila ang kanang maging journalist or kanang maging historian sa Philippines or sa pa ba? Mag-linguistics sila. Oh, So, bitaw na. or whatever. Pwede na naitudlo sila mga pangatnig, mga panggulo. Di, I think same level lang good sa English. Good same lang sila kana mga English nato naman tay mga noun, Boy, nakuha na nga topic. noun, verb, whatever. Ah. Same po sa Filipino, yung ana po na level. Yung ana lang good mga basic grammar. Dili good kailangan na mag-expert. O basta naranan ra manataan na nga topic ha. Sige, Ang sige. teacher na ang mamoblema, guys. Oh, kuan ako, o junju kong aya. Aya, you and me were the same. Kinsa pa? Nangutana ta sa Facebook. Oh, nangutana to sa Unsa mas Facebook. pinakadako nga Unsa ang island, largest island? largest island sa Philippines? So Luzon man yung answer sa Google. Gani. Moto, wala ko ingon sa inyo. Nganong abi na to Mindanao nga Luzon? No? Natingala Di ma-remember na ko sa una, sibika at kultura man ang subject na to sa unang panahon no kay kuan. Mindanao jud ang answer ana nga question. Ang tinga ko anong nausab. Mo gani to kay gibutangan Dolomite. Gani, how daw eh. Sige. Sige. Magulan. Unya, headlines ang ato ang topic for today, guys. Magulahan na ta. Oh. Okay. Pabasa kalayo. Dito ka, ipadooli mo, Mike. Dalo na ko. Oh, gurit-gurit na po ni mo, barka ko. Lain man. Okay lang na. Gawin. Sige lang, oy, okay na na. Madawat na na ko ng kamatuoran na. Muni akong mic, guys. Muni akong mic. Di, ano na to. Oh, Di enough na. naman siguro na yung na siguro. Ano? Sige na. Ay, kayo. Sige na. Sa uluhan, sa atong nagdilaab nga mga balita, KOJC Compound o JMC nahilo na mga estudyante balik eskwela na. Linkin Park gilaunch na ilang bagong bokalista. Dave Grohl gilaunch na ang iyang
Gilaunch na ang iyang anak sa gawas. Og iPhone 16 gilaunch na pod. Puro na ta ni launch itong mga topic. Android phone companies di pod papilde. Og ka na mga higala nga to ang topic karong gabi na. Gani. Salamat kaayo sa topic. O nya okay na kanang perte man namong yaw-yaw tungod sa online classes last episode perte na tong yaw-yaw. Mhm. O nya ang kagubot sa KOJC compound. Mhm. Happy me kay una sa tanan I'm not gonna lie, I'm happy. Mhm. No Okay. cap, no cap. No cap, all facts, no printer. Oh, dahil. Yeah. Ay, all facts, no printer. Lagi na gets akong joke, di lang ko mukatawa. Di, kay akong giingon kay no facts, no printer. Dapat all facts, no printer. Ingon mo kag all facts no printer, i-rewind. My God. Ingon ka sa first. Oh my God. I told you my brain's broken. Mm. Oh, nya happy na mi kay kanang una sa tanan okay na ang eskwelahan, okay na ang okay na ang eskwelahan. Mo to. Mhm. Happy na mi kay okay na eskwelahan. Balik na po daw mi sa face-to-face classes. We're very happy kay dili na ko mahimong Filipino teacher. My comment about my sentiment about kung dangon na og optional na lang ang pag-learn og Tagalog. It was out of frustration, obviously. And now that we're back to face-to-face and it's not my job anymore to teach my child how to speak Tagalog, then I'm gonna stop pretending that it's not a national language. Gani, It gani. is, you know. It I'm just is. frustrated about what happened. What happened to me? What happened? Kadi lang, wag mo lang ni nag-charge akong laptop. Mugingnan gud ta ka anak ka Mo gani, gingnan gani ko ni mo ana. I told you my brain's broken. Gingnan mo ko ni Ice cream, mga libre pa ice cream, ayun na lang. Ay, pang libre yung gihapon mo. Libre ko, hindi nakalimot kag charge. God. Dito ka. Appreciate you. Na kay adapter. Unsa din na? Wala po yung adapter. Ay, Ay, nga no. dili ani, ibto ni mo ang iya ha. Kanang last pinakakilid. Kani mo Oh, na. kadili mo nakalag adapter. Appreciate you. Kadali lang guys, kay nag-charge pa si Kring Kring sa iyahang manugos ako sa live di pang i-share agud niya among live niya tag ni Kring Kring. Pa. Hello. Would you like a bottle of water? Oh, ara na. Flower. Flower. Kapag kay na kung tingog ni Mr. Bean, no? Gani, bitaw. Yan. Next. Congratulations. Mm. Unya mo to, mag-celebrate og buwan ng wika ang mga estudyante. Humana ang August, pero karon pa yung taon sila mag-celebrate buwan Dili ng man wika. nato na sala, di Gani, man sala gani. sa mga teacher. Wala may sala ang Pero mga Monday teacher. pa mi mag-celebrate og buwan ng wika because we were not able to because the police infested our home. The police infested literally the homes Of of our teachers, of our teaching personnel. Kamu Oo. ba samok-samok yun ano ninyo ang mga So teacher. karon pa ning Monday maka-celebrate og buwan ng wika and then ang teacher ni bunso na ko na anak, ang advisor niya kay Muslim. So ano siya na be considerate when you bring food kay magdala man daw potluck guys. Di pa dalag potluck ang mga bata kay para mag-celebrate, mag-gathering ba, mag-lunch together, ana good. Then, ano siya na, please, be considerate, as much as possible, wag lang magdala ng pork, kasi ako, Muslim ako, tsaka yung ibang classmates niyo, may Muslim din, ana. Tapos dahil nangutan na sa group chat, ni chat, teacher, pwede pong magdala ng lechon. Lechon di ay ang gusto Oh, dalawin. lechon. Niya, pagkaman niya na si teacher na, okay lang naman, pero hindi pa rin kakainin ng iba. At saka ako, ano ang teacher niya. Moto niya, na si Kuan, si katong ni chat nga, cancel na lang ang lechon.
Cancel na lang daw. So, mo lang to. Ah. At least happy namin. Nawala naman akong stress. Murag nakuan ko na mo tong tama nga Bisaya term nakalingkawas gyud ko. Mo na karon feeling ninyo mura ko ka ng Down syndrome. Ay dili. Uy. Patakan ko. Kana na ko down ko karon ba kay murag nakuan ko bugat nga kuan. Ah. Na-relax ko ba na-relax? Na nakuhaan ka o tunok sa imong kasing-kasing. Tama. Mali lang kog term guys, na mali. Sige. Unya. Malahi ta. Mm. Kay kapoy naman tag istorya about ana mga kapoy na. Mm. Malahi ta. So Linkin Park. Diri na punta sa gawa sa Pilipinas nga istorya. Nag-launch, gilaunch na nila ilang bagong bokalista after 7 years since Chester Bennington passed. And now they're finally back on stage with a new vocalist, lead vocalist, and a new drummer. But they're currently under fire. Ngano? Kuan sila. Ngano? Gibash kay tungod sa ilang bagong bokalista. Gibash Ay, tungod. kung sa spring, basig na tayo listener nga, wag ka ilag Linkin Park, kay basig Grito lang ilang naibalaan nga artist. Oo. Linkin Park, usa ka American numero band, rock band, alternative, whatever, numero band. Ang ilahang mga sikat nga kanta kay I Become So Numb. I can feel you there. Lain lagi. I become so tired, so much more aware. Ana. Dili ka mukha tatong crawling. Ay, ang pinakasikat nila. It starts with one thing. I don't know why. Kailan na sila, Kring? Kailan na mo? Ko. Amazing. Cause karon kay gikuan na sila. They're under fire. Kay naay ka ng hati ang opinion sa mga tao. Unsa imong opinion pagkakita nimo sa ilang bagong vocalist? Honestly, don't bash me ha. Don't bash me. Akong first reaction is that Fergie. Laing ibutos. Yeah, second akong gingon kay, what did they think of Chester, girl? It was initial reaction. Sige lang. Okay na. Ana, usa day dapat ang reaction dapat ang pag nakay-makitaan nga pinakalit ang imong reaction dapat final. Dili initial reaction. Initial reaction na siya. So, basig mas ay kasuko ha. Wala lang karon. Uy, Ginoo ko ni Nathaniel Blanco. One thing, I don't know why. Bakit mo ako laging dinideny? Katong dito. Katong na nabi. Na, dry pa black out niya. Tod bin mo. Palit ni guys cream. Yay, I would like. Himay na sa donation. Uy, picture ang resibo. Isubmit. Uy, namalit doon ni Mike, pero wala pa ni abot. Ayala, yay! Nag-check out na may Mike, wala pa niabot. Oo, so, kuan lang, relax lang mo mga listeners, mga ka-blank. Paningkamuti lang sa ninyo ang ang audio. Mao gyud ni ang among gamit kini ug kini ang among gamit sa among first 24 episodes. First 24 episodes we use this. Sa itong mga listeners na wala sa live, I'm holding my phone. This is my recording device. Then si Kringkai is using a mic na ang pangalan niya Maono. Maono. Pakita sa mga live. Maono. Maono. Amazing. Maono. Check out na mi og mic. So dagan na pero di mao ang mic sa live ha basig matingala po ang mga live viewers nganong lahi man mga sa live ang inyong madunggan na mic kay kaning laptop ni Darling. Mo na inyong madunggan na mic. Masugal ako buang wala di ko naka-record ba no. Hala ka buang. It starts with one thing. Sige. Onya. Tapos dapat ko third reaction. Di ba ang first reaction ako, is that Fergie? Anak ko. Ang second reaction ako kay, what did they think of Chester, girl? Anak ko. Ang third reaction ako kay, it made sense.
that they recruited Emily, the oh. girl vocalist, because Yes. I agree. Chester has a very, very distinct, unique voice, and his range is very high. Mm. So if you recruit someone or invite someone to be a vocalist, it's just not gonna be any normal singer. It has to have that husky, high-pitched voice. Unique. And they can also blend in their clean voice tapos transition into their husky, gritty voice. Yeah. Actually, ang timbre sa voice ni Chester is mura siya og ma-compare na ko siya sa kanang vocalist sa Journey. Tag-as na husky. Arnel Pineda. Oh, mga Arnel Pineda. Ingana. Ayaw mo kasukuha. I'm talking about timbre. I'm not talking about their singing style or kanang kuan, kanang what's tawag ani? Kanang genre. It's not that. The timbre is the quality of voice I'm talking about. Basig na ay dili kasabot sa kuan niya, masuko na po ay kasuko aya na. No, yung ayaw. Leave my girl alone. I love you. Ayun nga. Ako ang reaction. Pila ka bukong reaction ako tulo. Isa raman ako reaction. Ano sa DM reaction? Di, kaya ano na siya, story na ko sa imo ha. The morning I woke up. Ginoo ko And kataas then pa I niyo mo. saw- Tugsa ta. I saw, kaya syempre pag mata, ay mo pamakak. Pag mata ninyo sa buntag, cellphone din yung tanawang Facebook. Yeah. Moto, pag tanan ako sa Facebook, Linkin Park is starting soon. They're live now, starting soon. Moto, I waited. Emabe. I waited and waited. Ain't nobody got time for that. And then I waited. Kadali naman to akong wait. Kay padulong na gid sila mag-live ato nga time. Nag-live na gid sila ato nga time niya. Magawas na ang mga singers. Kanya moto ni gawas si Mike Shinoda. I was about to cry. Ano siya, it's good to be back. I was about to cry. Oh my God, they're back. Tapos paggawas ni ate girl ni mo. Nakuan ko nga. Sige. Akong first impression kay on the fence. Kaya syempre, ayaw mo pamakak. Ma-compare man gud nimo siya kang Chester Bennington. Dili man na kalikayan nga. Dili man ginakalikayan. Ma-compare man gina, di ba? Oo. So, syempre, naga-expect ka sa powerful and full dako matiyog ni Chester tapos karon kay ang nipuli sa iyaha kay mas hait na voice. Pero I've come to appreciate pod kay malimpyo niya iyang tingog niya, mag-ready na po niya iyang tingog, ma-transition siya sa iyang husky voice niya, malimpyo na po niya tingog. Ano ba, murag pina-Chester pod style ba? So, ako ang huna-huna, while watching, ako huna-huna, tama ra pod nga babae lang gikuha kay para murag dili kaayo siya mapangita nimo si Chester Bennington ba ma-compare nimo sa original. Kay kung lalaki na, luoy kay na mas mabash jud na. Mabash, dili niya kuha ang kuan, dili niya kuha ang mga kanta, ang mga tingog. So, tama ra pod. And there also, this is like a 2.0 version na daw ni Linkin Park 2.0. Bago na sila. What if ilang genre nilahi? Nilahi. Oh, may mong Daft Punk something. Or House Down. Ayaw po. Oo. Dili kay wala lang yung magugag 2.0 di nakaingon lang ko ala mulahi din sila. Pero anyway, okay naman. Okay. Kisa may nangaway day. Si Janice Blanc. Ay, uy! Na-name drop! Si Janice Blanc nasuko ka no sa bagong vocalist sa Linkin Park. No, tell me, wala man lagi. Wala siya nagtanong live. Dili ba ka na katong mga nasuko, wala man mo'y mahimo gyud. Diba? Alangan naman appeal mo sa meeting. Diba? Alangan naman appeal mo sa meeting sa Linkin Park nung nag-meeting sila kisa ka atong ko ang na vocalist. Appealon nga nato si Janice Blanc. Dili diba? Dili man ta appeal silang meeting kung kinsa ilang himuong vocalist na bag-o in replacement, but the new vocalist sa Linkin Park. Wala man tayo say why are we entitled to to the decision making?
whatever. But we are entitled to our own opinion. O, opinion lang. It's called an opinion, Aya. Ang sabagay, opinion lang man. So, unang-una, nangasuko ang mga tao kay, babae, o siya man, babae, mga misogynistic na mga tao. Ay, okay na maging mga, mga Women lalaki, haters. mga lalaki good na kanang, rock is for male only. Females, Unsa get man out. bagong paramore. O siya man, mura na mo paramore. Murag paramore. Dili man ingon ana. Sige, Magbuot gusto man na mo. paramore kay kuan ka ng basta manggawa sa akong mga opinion, ana. Oh, yeah. Save it for the next episode. Ano si Koy sa live. He commented live kwad lang siya. Katong nasuko, palit lang most greatest hits para katong origyapon. Oh, napaman naman. Pamanin niyo ang mga If you greatest don't want, hits. bito, if you don't wanna listen to Emily scream her heart out, di repeat lang mo play sa kuan katong Hybrid Theory nga album ug unsa pa ng mga old albums diha na good. Wala may problema, wala may napugong sa inyo. And like I said, wala kita appeal sa meeting. Yan ang suko mo. Wala tayo appeal sa meeting nila. Pwede man ninyo i-PM si Mike Shinoda. Oh, PM lang nila. Nga naman Mike, sa man ni, wala ka nang hid sa mo Ang katabo na po yung mga nag-ingon nga unsa man na nga dapat dili naman na Linkin Park dapat nagbago na lang mo og name. Dapat nagbago na lang mo banda. Ay, kabalo ko silang bagong name. Ano man? Emily Linkin Park. Lain ay matasan. Hati ko no. Ay, nako. Hati ko no. Butangin palakpak nga ano, sound effects. Oh. Oo. Kay magbago na lagi daw sila pangalan. Mhm. Anong magbuot man mo again? Uy, Mike! Apila ko sa meeting sa hati ko. Yun ko, Emily Linkin Park. Hawag kayo ko. Mike Shinoda. If you're listening. Mark. If you're listening. Sa una, dili pud ko kalimot ani ako ang classmate sa grade 6. Katugong kauban ako katong nag-idol og Crazy Town. Kay sa unang panahon, Linkin Park pod no. Naku, I'm tingog for the laptop audience. Sa una pod, kasabay man guna si Linkin Park ug si Crazy Town. Naingon na ako ni sa previous episode na katong classmate nako tong grade 6. Iyaha daw si Shifty. Ako ang crush daw si Epic. Diri pod sa Linkin Park, ang iya po daw ang crush kay si Chester Bennington, blondie gihapon. Ako pong crush pag kay si Mike Shinoda kay ito mo buhok. Ay actually blue siya buhok sa una. Look kay siya. Not my type. Oh, he's my type. Ay sorry, sorry sa akong bana. Ay paminaw. Niya mo to. Niyan, ang suko sila no kay nganong Uy, Green, tingala na lang kapag mata ni Julie, budlat na yung moto. Parehas lang na ako ni Mike Shinoda. blue na siya buhok. Yan, wala na si Julie mo. Green. One thing. I don't know why. Yeah, moto. Mag-change na sila og name. Kunya magbuot lagi sila nga upat pa man ang member nga nabilin sa Linkin Park nga. Duha may nawala so far. Napay upat nabilin. Siyempre, Linkin Park, gihapon na sila. At pa man, buot man mo. O, isa pa, mapag yung isang kalagutan nila. Mao ni ang pinaka Na issue. biggest controversy kay una duha ka controversy actually. Part siya sa usa ka kulto kuno na Scientology nga alien ang ilahang Para sa itong mga listeners abroad, dili na nato kala explain sa ng Scientology, no? Familiar na sila siguruan na Scientology. Pero sa itong mga listeners from the Philippines, or any listener na bisag wala na dili familiar sa Scientology. Let me tell you about Scientology. Okay, Scientology is like a cult that started in the US. Dili na Christian, kay dili man si Jesus Christ ilang Ginoo o si God. Dili pod na Islam. Di ba kay pwede man good na ay branch of ang Christianity ba na sila mga lain-lain klaseng mga sektor ba na good ka nang murag lain-lain na mga basta na branch out na ba. Dili ni siya, it's nothing like that, okay?
let me tell you examples of celebrities na kanang part or members sa Scientology. Si Tom Cruise, si isa gani ng pangalan anang kuan kanang bida sa Handmaid's Tale. I didn't watch that. So gani pangalan ana niya oy. Kanang bida sa Handmaid's Tale kana kay sikat man pud na si Google ka, God. Google. Google. Handmaid's Tale cast. Working with a Maid's Handmaid's Tale. cast. Elizabeth Moss. Oh, really? Yes, she is. Actually, si Kwan man po siguro, si Katie Holmes. Naging member man jud po siya sa ilang cult. Kay, syempre, kay ex-wife man siya ni Tom Cruise. Pila po sila katuig mag-asawa, no? So, member jud siguro po siya. I don't know now, kay divorce naman sila. Pero, you know, you get what I mean? So, kana sila guys, lahi na ilang pagtuo. Ang ilang Ginoo si Lord Zeno. Kana si Lord Zeno, alien na siya. Wala ko nagbinuang. Mo na ilang Ginoo si Lord Zeno. Taga outer space na si Lord Zeno na siya mga spaceship. Comics ana na si Lord Zeno ang bida. Wala jud ko nagbinuang guys. Basta tan-awa na lang ninyo daghan kay documentaries about Scientology. And malingaw kung magtanong documentaries mo puna akong pastime. So, mao lang ako maingon sa inyo ha. So that's why Emily is being sa tawag anak rin kanang being bashed, critiqued at the moment because she is allegedly part of that cult. Oh. Unya ko siya negative ang tan-aw sa mga tao ani nga cult. Negative kay Because kuan sila. there is known abuse inside the cult. Kanang oppression, emotional blackmail. Yeah, I think emotional blackmail tawag na. Kana kung Hala, patay te. ipa-confess good mo, kana mo sa Katoliko pa na kumpisal sa pari. Pero lahi ilaha, ang ilang kumpisal kay kanang kuan kanang recorded ba sa video. Working ani ba? Kanang gina-record ka, mangumpisal ka, gina-record ka. Gamito na ang recording against imuha if you plan to get out of the cult. Murag igawas tanan nimong gipang kumpisal guna, personal kayo ng kumpisal. Private matters din na imong gipang kuan dia. O sa imong naalat eh. Di kay nag-speak ta about Scientology kay ako ang iingon ta kay anybody who speaks against Scientology will be harassed to death. Literal na akong ginaingon, wala ko nag-joke. Maharas ta? Maharas na mag-cancel tag live. Adi mo mahanlok ana. Wala pa man sila. Ana sila diri actually sa Philippines. Nakakita ko na nag-form na kanang bag-ong usbong na kuan ba kanang grupo nga Scientology diri sa Philippines. Pero kira na sila dagan man dili gana Scientology ngan kita naman jud lang gukdon. Kung gukdon ta nila di ayaw lang. Please po. nawa na burp na noon ko. Kung gukdon ta nila fine. Kanina lang so mao to ang Scientology. Pagkatawan ako ba natilapan na akong cellphone. Has a taste. Did you know? Yummy. Did you know that your phone is dirtier than your toilet bowl? I am aware. That's why every time I see an alcohol nearby, I spray it on my hand and then I alcohol my phone Oh my god. along with it. Along with my hand. Oh, Next. Mao to nga daghan og dili ganahan kang bagong bokalista sa Linkin Park si Emily. Si Auntie Emily. Si Emily. Dili ganahan sa iya tungod ana nga part siya ana nga kulto. Kuan sila ba mga they are regarded as bad people. But at the same time Basig victims ra po na sila or third or second generation Scientologists. Mga anak good sa parents. Anak gani no. Ganong niyon po parents. Anak sa Di sa may bugo diri. Kanang ana good. Let's give her the benefit of the doubt, guys. Basi di ay Third generation siya. malay nimo. Kung gusto man siya makawala, mo kaltas, mo unsay tawag na, mo Mukalas. mukalas ana nga kulto, it's very hard
Kung kabalo lang Oo, mo, okay. pagtanaw mo dokumentary. Okay, kay patyon mo or Harassed to death. ana good. Basta yung ana. Lisod na siya. So what if ana-ana, tagay siya benefit of the doubt, guys. Yung wapod mo i-appeal sa meeting lagi Gani, ni wa Mike man mo Shinoda i-appeal o sa ang meeting. Linkin Park. Kisa man nag-ingon sa inyo nga naa mo i-appeal sa decision making. Pero entitled mo sa inyong opinion. Pero wa mo i-appeal sa meeting. O gani no. Gani. Awa. Unsa man na? Unsa ingon ni Koy? A quote from Koy Blank, a comment niya karon sa Facebook Live, ana siya, labon bitaw mga Batman, Superman, Spiderman mag-ilis-ilis, mananaw man gyapon, sugod ra na reklamo, mutan-aw ra gyapon na. Mo gani no. Bitaw. Mo gani no. Oo. Mo gani no. Mo pero gani. pero dili ko mo dawat if pulihan si Gandalf sa Lord of the Rings. Wala na akong maingon. Like there's no other. Sige, next. Ay, Next one. nagahuna-huna ko kung kay unsa akong gikalagutan katong giilisan. Dili man kay gikalagutan si Mystic gud sa X-Men. Dili og ganahan Jennifer Lawrence. Okay. Ganahan ka atong si Kuan, katong si Black ug hair. Ambot kisa pangalan na to. Basta ganahan ko ato kay nganong dili ko ganahan. Kay si Mystique is hot. Jennifer Lawrence is not. She's cute, she's pretty, but she's not hot. Mystique is hot. Wala to. Yun lang. Ako ba yung favorite na X-Men character, no? Aside from Kuan, Professor X kay si Mystique. Ganun. Gwapo kay na siya nga power ba? Imagine na good bitaw. kung si Mystique ka. Bitaw. Mura na tag nerd diri. Hoy, naapoy ingon ana sa The Boys. Gunita niya no. Di ko mo kring esig kuan ana ka mga Gunita. bata mo gara. Di ko ganahan mo tanaw sa The Ayaw Boys. mong tanaw ana The Boys. Kiyan mo sig tanaw The Boys. Dili na pang bata na. Dili na pambata na. Dili na pang bata na. Dili na pambata na. Basta naapod sila mga equivalent ba? Gunita niya ang tao no, mag-change siya atong tao. Pero the downside is Si Mystique Maay naman niya limit. kailangan mo gunit og taon. dili tanaw lang. Mo tanaw ay kopyahon lang niya sa ihang kana tanawon lang niya. Pwede na mo gwapo na siya. Oh. Kay gano kung naamoy power ni Mystique, pwede mo Mike Shinoda. Mag-a-appeal mo sa meeting. Mag-a-appeal mo sa meeting sa pag-decide kung kinsa ang i-vocalist. So, Tama na. so dapat naamoy power ni Mystique para magamit to niyo nga power, maka-decide mo as Mike Shinoda. Pero feeling na ko dili man si Mike Shinoda ang nag-decide lang ana. Dapat sila. Dili jud na sila yung manager kring, na po sila executive, Oo. mga executives na ginasunod sa ilang mga label. Dagana sila. Oo. So, dapat mag-mistake mo sa tanan. sa tanan management. Oo. Oo. Bitaw. Kapuya niya mistake. Tama na, wala sila kailang mistake. Isa pa ka kontrobersiya aning bayhana ni kay gidefend niya ang usa ka known R-wordist. Ambot lang ko pwede ba ko mag-ingon ana? Huy, kadagan mag-issue na. Mao gani no. Dapat naging Mike Shinoda, dapat ilisa na nimo. Kaya nung daghan kay kontrobersiya ni nga ilahang ipuli. Kay defender daw siya sa usa ka known. Isa. Basaha po ang comment ni Kuan, Nathaniel Blanc, sa atong live. Ang ingon ni Nathaniel, mas bagay si Renz Verano ang ang gikuha daw na vocalist sa Linkin Park. Si Renz Verano na daw. Ay, basig sa mga wala kaya lang ang Renz Verano. Kung sa iya tingog. Pwede i-play dire. Pwede i-play. Pwede mag-play. Ay, basta makopyright ta. Ay, ayaw. Ako na lang mo play. Sige, ang sa yung mga kanta ni Renz Verano gani? Kasi i-comment daw ang lyrics ana ba? Mulit-muli sa'yo na aaminin ikay. Mahal pa rin. April Boy, siguro na. April Boy na. Ay, but lang Remember Me na lang. Ay, oh. Dala na lang. Umulan. Muna ba? Dala. Ay, oh. Tama. Dili ko nga
magkakanta ko. Makatawan ako. Magaling ko nagkanta. Teka lang. Lord, tabaki ko. Lord, sa Gibbs, tabaki ko Gibbs. Wala. Dili dyan ako kaya. Kaya gula ko na perminti. Amot niya no karon dili. Ano sa lyrics? Kawat ako pa rin. Remember me! Kapag iniiwan ka! Pangit Oh. kay kagtingko. Bagay na siya na, I become so numb! Oh, bitaw. Tama, Judy. Tama si Nathaniel Blanc. Si Renz Verano, Jud, ang dapat mag-decide kung kinsa Ang gikuha, ibukas. ang Oo. gikuha. Oo. O dili, si Renz, dili na niya kwaon si Emily Jude. Kaya mo siya, di mo siya kaila. Sa friends. Hindi sa friends, oh. Sige, mag-move on na ta sa Linkin Park eh. Ato lang ipasabot ba nga? Kani si Emily, masipag grabe na ninyong yo-yo, entitled to your opinion mo, to your own opinion mo, pero wa jud mausab sa inyong gibuhat. Okay, wala mo i-appeal sa Mura bug item. ako, grabe na na kong yo-yo last episode. Unta dili na ito ang Tagalog. Nabari ko mahimo. Tama yun, tama Wala yun. mo ko mahimo, dili man ko taga deped. O give her the benefit of the doubt. Ayaw mo pagsigko. Paminaw mo sa iyong mga karaan gani oh. Pag sa iyong greatest hits gani oh. Kaya dili man mo ganahan dahil kang Emily. Suko di eh. O mag-move on na ta si Dave Grohl. Oh. I have a confession to make. I got another confession to Pwede make. din siya sa Linkin Park. Ay, dili ba si niya kaya taas kay Ah, Pino. sige. Sige. Motong, ang iyang confession to make, nag-post siya sa iyang Instagram nga naa daw siya ay anak sa gawas. Not only did he betray his wife, he also betrayed his kid. Muna, don't meet your heroes. There goes your hero. Don't meet your hero. Gani, ayun na. Oh, si Tori Kelly kaya. Uy, siya na lang ba yung pinakalimpo sa kumbaran na Pero anyway, daghang naglagot sa iya ha kay syempre, he's a shitty human being. He cheated on his wife. He's not a good human being. He betrayed his wife and his Balik-balik mo. kids. Luwi kaya mga anak dalaga ba? Nanay buot. Nanay buot yung mga dalaga. Nag-deactivate og Instagram. Di ani lang gina siya o kanang manggong uwag. Kanang uwag dapat jud likayan jud na ninyo kay once naka kasi tawa na naluya mo sa uwag ba nakuan jud mo sa tukso nagpadala mo sa tukso kanang na breakdown jud inyong walls. I have a wall up, that's my wife is my wall ana, and I'm gonna break it down. yeah, Out of the way, wife. dili man si Dave Grohl siguro ay si Dave Grohl jud na, pero kung na-enjoy ka ng babae nga kamot yun. Labog fan. Si Dave Grohl man. Hey, I'm such a fan. Please Anak, break man, down your wall. I wanna get inside you. Anak man na. I'll do anything for you, Dave. I'll do anything for you. I'll do anything for you, Dave. What do you want me to do? Suck on your toes. Dili man na. Regardless sa babae, si Dave Grohl. Oh, si Dave Pero Grohl. that doesn't mean that he's a shitty human being in general. That just means that he made a bad decision. Oh, tell that to your dad. The worst decision he made in Tell his that to whole your dad. I know, I'm gonna tell it over and over again. You suck big time. Oh, breathe. Cringe. I'm quoting Kuya Bingoy. Hoy! Hoy! Nag-live ta! Ano man Dili yun? na ako nangabip. Affect din ang... May tagdili mo mino pa tay. Di naman sila fan sa Daily Advice. Oh, ayaw na mo ko. Dami kaila ba? Malan kay kato akong gingon. Ganina din na ako. Ayaw na iusab. Oh, gingnan niya ang isa katao nga. Nasa'y nakalaban ba? Oh. Unrelated to anything financial. Oo. Diba? It's just ano kanang Pwede away. itong mo siya budhi. Pwede away.
Uy, basig naminaw siya diri na kalaban na to, which is already. Pero so far, already the like good that. news is so far wala man ko nakita na any one of them na nag-interact aning ato ang They're probably thinking that So- we're beneath them. so kanang pasalamat ng tanga dili sila nagapaminaw sa dili niya. Hilom na eh. Nadi siya diha. Uy, naam di ka diha. Nasa dili minaw ba minaw. Ana ni siya. He's not a shitty human being. Grabe po kay maka-cancel culture ni mga tao mang good. Ako, personally, I will still listen. Murag dili na ko siya iban. Favoritism kay pag iban kay si Chris Brown gitanggal sa mga playlist. Oh, pero ang side lang ba ni Rihanna yung mga dumugring. Mo gani. Natanawa po lang yung side ni Chris Brown. Tanaw na ko ang side ni Chris Brown. Oh, Pati si R. Kelly gitanggal. Ay sabay criminal man gina si R. Ay, Kelly. dili na, It's wala not na comparable. Side. Wala side si R. Kelly. Not comparable. Dave Grohl made a bad decision of his life, the worst decision of his Ring, life. nanagitay repetition rin ba? Kani si Darling Spring kayo si pagtanggol og mga nangabit. Ipatangol mo si Dave Grohl ron. Dili man na pagtanggol. Ang ako wife. Shut. Sana palaya sa si Dave Grohl yung balay. Take all of his money. Pero that doesn't mean that he's a bad. Kay kuan man good ang mga memes ba kay people finding out Dave Grohl is a shitty human being. Kay kuan ba ya siya? Idol ba ya siya? Kanang murag wholesome image ba ya siya? Sa rock industry. Wholesome ang yung image. Tapos karon kay na taint ang yung reputation. Mura siya si Keanu Reeves, di ba, favorite sa Hollywood. Si Dave Grohl, favorite sa rock world. Si Keanu Reeves ba yun ang favorite sa Hollywood? Or Ay, si, marag kuan sa or si ba? Morgan Freeman? Wholesome, apel po na siya. Wholesome sila ba? Wholesome. Sige, sige, sige. Yung mo to, na-taint ang reputation ni Dave Grohl. Mo to na-shatter ang hopes and dreams sa iyang mga fans. Pero, mo lang to. Ayaw ninyo himo ang life inyo ang kuan. Kana mga gipang idol ninyo. Mm-mm. Kung nangabit inyong idol, guilty pud ba kuan na kay kung nangabit si Ariana noon ako naminaw bay. Bitaw ba yun? Wala na ko naminaw bay. Favoritism naman na. Kato din na ano si Chris Brown, pangtanggal na nimo siya sa playlist. Nagka-issue siya kay Rihanna. Tanggal siya sa playlist. Gwapo ba yung mga kanta kring? Dave Grohl showed remorse. Pwede. That is why. Ariana showed no remorse. He said, the boy is mine. Nagbuhat og video. Ay, nagbuhat og album. The boy is mine. Nakabasa na po comment na way pulos ba. Ano sa man Kay yun? Nathaniel Blanc. Ano sa naman po? Ano siya, pwede po si Dave Grohl ang Vox sa Linkin Park. Growling in my skin. These wounds, they will not heal. Katawag dito. Nak, tuog na siya. Nak, di kay paraon niya. Kuan ba ka na, ayos kayo mong drive ba, ha? Ayos kayo mong drive. Kay, na. Na. Growling! Ay na, basig maluwi ta sa ato ang mga listeners. Basig nalagot na sila sa itong Dili na, basi nasakitan na ilang dalunggan na minaw na to. Alright. Next. Muna siya guys. Ang ako lang gusto isulti about Dave Grohl. Ayaw siya i-cancel. Dili ko gusto na i-cancel siya. Ako dili na lang ako mga tagog advice no. Mura Dili- magaganugo. Ang dili- ba yata advice? Dili gani ni advice gani. Naburt na po. Dili ni advice ha. Oh. Ang ako lang, dili na ko siya i-cancel sa akong life. He made a mistake. He made the worst decision of his life. Dapat lang siyang parusahan sa iyang wife o sa iyang mga anak and all that. But I probably will still listen to To Foo Fighters. Okay. Foo Fighters. Ay, karon lang ganun yung Foo Fighters na band name. Ay, oh, hala, sorry kaayo Sa sa to mga mga listeners na to, wala kay ka Dave Grohl. Oh. Kaya na ni mo kring, uy, siya day ang drummer sa una sa Nirvana, nga Oh. naghimog banda niya nga ang pangalan Foo Fighters, nga siya ang bokalista o gitarista. Pasalo ako ninyo mga guys. Mo na siya si Dave Grohl. Unsa ila mga sikat na kanta? Mo to, gikanta na nato. I've got another girlfriend. Kapoy naman. Katong growling in my skin, apil to. Kato, I've got another confession to make. Oh, there goes my hero. Ano sa pinakasikat nila na kanta? Everlong. I've waited here for you.
Mm. Mm. Sige. Yan, mo to. Mm. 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 O nya, usa pa, malahi na pod ta. Dili na pod tao atong istoryahan. Technology. Mhm. Because I am actually quite excited with the technology that's coming up these days. Kay nga nung na-excite ko, Nga naman. pantay na ang iPhone ug Android phones. Pantay na sila. Murag, ang ako ang pasabot, kung moingon ng mga tao, hala, unsa akong paliton iPhone o kuan o Android, O ana-ana. Samsung, ana. Or Samsung, ana-ana. Murag, naanay katapat si iPhone ba? Kay siya ba ya ang murag leader? For many years. Si iPhone ang leader sa technology. Murag, wala na akong kabalo sa ako isulti. Kay kuan siya ba? Walay makapantay sa iya ba? Dili makaapas si Samsung, dili makaapas si Sony, si Xiaomi, si Huawei. Ay, si Huawei lahi pud di ay na siya no. Kay dili siya Android si Huawei. Android ba si Huawei? Android siya ring. Yang base. Okay. Oh, nya mo to. Nigawas na ang iPhone 16. Bago lang gi-launch, gilahi na po nila ang ilahang camera lingin-lingin, bago na po nila. Kay ana man na sa una diagonal man na ilang camera sa una, diagonal sa base lang ba sa 15, sa 14 o sa 15 diagonal ang camera. Karon sa 16 straight na pod. Straight. So, which iPhone version was that in the past? Oh, gilahi gid nila kay para hamugiro ba ang mga tao no, kay kung naa sila iPhone ana gid nila ilang cellphone no. Karang isulod sa bulsa ba? Isulod sa bulsa. Isulod sa bulsa, Isulod sa bulsa. Isulod sa bulsa. iPhone ni no, iPhone ni. Oh, nya bulsa nino bulsa. Ana. Ay, na siya. Ay. Ay, asa naman ni? Sorry guys. Ana. Ipakita yun ang kuan. Ana. Yung ana na sila. Oh, my skin cells are in your cell phone. Oh my god. Congratulations. Anyway, tapos maggunit og cellphone no, di ba sa jeep ana man. Kanang naka ang Facing screen, you. Facing you. screen is facing you, di ba? Ah. Kanang nag-atang lang ka sa jeep ba? Well, you're not necessarily looking at your phone. You're just holding your phone in your hand na But in the first place, you should be putting your phone in your bag. in your Not bag. on your hand. Pero kanang kung siguro nag-check siya sa kaganina niya. Wala siya ka-chat niya, wala na sad. Sige. Wala pa, naghulat pa siya reply. Sige. Alang sa iyang kamot ang cellphone no. Sige. Siyempre ang screen nagatubang sa imuha. Unya naalang sa imong lap ang phone. Pero ang kani ako nakit-an nga babae, ang nagatubang sa now kay ang camera. Nasa ilawom ang screen. Ang camera kay para makita. Asa na mo na experience sa jeep? Sa jeep. Iya yung gusto ipakita nga iPhone jud siya. Ako lang nag-shop lang ko. Okay. Kay normal man good screen facing up pero ang iya kay cameras facing up para makabalo ang tanan nga iPhone. Pero malay nimo ginatago lang niya iya mga notifications sa iyang uyab kay tapad man niya iyang uyab ato nga time. Okay, basing na siya kabit. Basing na siya kabit. Basing na mo pop up na message na. Na siya na kuyog pa mo karon. Yan na. So ikaw assuming ka. Oo. So Assuming ginatago ka. lang diay niya. Anyway, ang what I'm saying is iPhone is the leader but that is coming to an end. I think mupantay na gyud ang Samsung, wapo na ba kay sila mga cellphone, you know? Murag ang technology nila ba murag nagapantay na ba ang hardware nila nagapantay na kanang premium feels ang Samsung di ba na ay flagship phone katong para sa mga datu ug na ay mid-range phone para sa mga peasants sa mga middle class people ana. But is it really though na sa Android is really getting to the level of iPhone in terms of hardware and technology? Kling, you don't understand. Android has been the leader in the technology wise, hardware wise. Ay oo.
Mm. But you mean in terms of sales siguro imong pasabot? In terms of status sa society, siguro ang ako ang pasabot, they're the leader. Not the sale? Really? Because I don't the number one probably in sales is iPhone. Is that what you mean? Because if mura, you're talking about technology, Samsung has been ahead. Ay, oo, tama, tama. They've built a lot of features 5 years in the past, and then iPhone is just getting up to it now. Tama, Jud, tama, Jud. Wait! Basta hindi mo offend ng mga iPhone users. Dili na sila ma-offend kay tinuod man. Makasabot man na sila. Matured man na itong mga listeners. Matured man na itong mga listeners. Oo. So Samsung ang murag ang leader sa mga Android people, murag ang ma-compare lang nimo sa iPhone in terms of quality, siguro hardware kay Samsung, no. Dili man nimo na pwede i-compare sa mga Oppo, sa mga Vivo, sa mga Realme, Redmi, dili man na pantay ilang technology, dili man pantay ilang price range. I-compare si iPhone kay Samsung, katong sa mga S-series pag yun ni Samsung, dili nimo siya i-compare sa mga A-series ni Samsung, katong mga pang peasants na mga Mga pobre! mga pang pobre Oh. na cellphone. Oo, i-compare lang nimo siya sa katong S-series ni Samsung. Karon nanggawa sa ang mga foldable, bitaw no, ang mga foldable phones, na flip phones, na si iPhone ana, wala si iPhone ana, si Apple. Wala siya. But when you say Android is now getting to the level of iPhone in terms of status, so ang imong pasabot kung naa na kay Android karon, matawag na siya nga susyasad kanang kung na kay Samsung na S24 Ultra mo ana. Okay. Tapos karon kay murag muapas ang Google. Naaman ang Google, naa sila sariling phones. Nagtuo mo nga software lang ang ilang ginabuhat. Napos sila sariling phones. Unya nag-release sila og bag-ong phone, Pixel 9 series. Bago lang gi-release last month. Unya ang naong pagyud kay mura pug iPhone. Mura kay iPhone og naong kay kanang ganahan pod ko sa ana nga shape ba, kanang rectangle gud na kanang basta ang shape sa iPhone karon dili sa mga 6, 7, 8 sa una, dili ko ganahan sa katungang mga shape. Ang shape sa siguro kano sana nagsugod sa 11 ay sa iPhone X kana nga shape, specific shape. Karon ang shape karon sa sorry ha, 15. sige kag ingon og 16. shape ba. Wala jud ko ga-follow anang iPhone nga mga shape. Tanaw na lang nino sa Google Big eh. Dili man na to. Wala ko ga-follow ang iPhone shape. I'm at the age where I don't care what my phone is as long as it can call and text and capture beautiful photos. And beautiful photos is subjective. I mean, this is tama. my phone and I appreciate what it captures. Tama. And I feel like Tama. I own like a real camera with lens with this. And it's not even a Samsung. It's from the West Philippine Sea. Ay hala no. Hala no. Xiaomi. Show me your phone. Well, then na Xiaomi your phone. Ako kay I have a Nag-Indian siya. Dili lang, nalibog ko. Palit ako sa 2019, 2020. I have a 5-year-old phone. And when I bought this phone, it was 2 years old in the market. So, I have an old phone. And I still like the pictures that it take. Gani. So, Android gid, gapo gina Android. Pero, ang ako ang nganong gi-bring up nako ni nga topic anyway. Kay naga-debate man gud permanently ang mga tao. Unsa mas gwapo, Android or iOS? Ana, iPhone or Android? Ana, No, ana? it's very easy to answer. The answer to really. that. It's subjective. Oh. If you're familiar or not familiar, but if you're already very kanang hawd na ka sa Apple family ba?
You're in that space. You're in Ecosystem. that ecosystem. You have an Apple TV, you have an Apple computer or MacBook or kanang ilang sana iMac nila dako kayo o kanang kana pares ana ingon nimo iPhones. If you're in that ecosystem, then of course your answer would be iPhone. Kay lisod kayo mag-Android. Say nga nga ecosystem. Kung saan nimo pag-airdrop? Gani. Ana ba? Kabalo ko sa airdrop no. Completely sa airdrop. Gingnan ko sa taga-iPhone. Gingnan ko sa taga-iPhone na airdrop. Oh. 'Di ba? But if you're in a Google ecosystem like me, 'di ba? My CCTVs in the house operate with Google. My AC works with Google. My TV works with Google. So of course I would use Android kay mo man ang among ecosystem sa balay. So that's not even a valid debate ko nang mag-debate mo sa better Android or Daghan kong makita mang good sa Reddit ba, naka-follow man good ko anang kanang tech subreddit sa Reddit, Tech Philippines. Mo palit na Tech sila. Philippines. Ambot basta to unsa to nga subreddit basta kay something has to do with tech na Philippines. Daghan man gud ko makita, which is better? Bibilhin ko ang iPhone, which is better? iPhone or ikaw ang tubag lang Ay, yan kung ang siya mismo wa siya kabalo sa paliton mo, iPhone ba o Android? Ay, nalagbalit. Uy, maglagot kasi mo. ang feeling nako majority ana sila nagpangita lang o validation nga pilion ang iPhone kay kana sila gusto gina sila mag-iPhone. Worth it ba ang mahal-mahal kasi ana good. Takot kailang nga kanang Android gyud ang ecosystem ha. Dati pa niya. Napugos siya palit iPhone kay tanan niyang kauban sa yang work is naga-iPhone. Napugos peer pressure. Ayo pareha man na. Dili man sa ingon napugos mo rag kanang napilitan siya kay siya lang dili ka airdrop niya. Ilahang work is mostly they work with airdrop because they kanang events manggod na nga ano. Sa bagay. They forward photos of the events ana. So siya lang dili ka airdrop. So what happened is she bought an iPhone. And mo lang yung maingon is lisuran do siya magamit. And to think that they are the reputation ng iPhone is kuan ka na easy to use. It's for people that don't necessarily kanang adore technology, di ba? But she came from an Android, she switched to iPhone, and then she said she is having a little bit of hard time navigating with iPhone. Kay ana man gyud na kay diha man kagikan nga ecosystem. So kato mga nangutana kung sumara paliton ay iPhone or Android. You already know the answer. Why are you asking it? Kung Windows imong laptop, anong pwede kag iPhone? How? How would that work? I don't know. Kung MacBook ka, pwede kag Android, how would that work? I don't know. It would work. I know it would work. Kaya na, may software na make it Mag-work work. man po ng Windows ug ang iPhone. Yeah, but it's not, I know it would work. Like I said ganina, no? Some softwares would allow you to connect those, di ba? Pero ang ako pasabot is if you're already using Windows and then you're or a Chromebook, then why would you buy an iPhone? I don't know, it's just me. It's called an opinion. Kaluwi. What I'm trying to say is I don't even know what I'm trying to say. Is it because I'm wearing a jacket? Yes. I don't even know what I'm trying to say. Nakaturbo ko dyan. What I'm trying to say is, wala lang, excited lang ko kay ang mga foldable phones na makita na to I don't necessarily care for katong Huawei na nakatong triple fold na phone. Pigwapo ko to siya, naisip, pagkakita na katong triple fold ba, gipost na mo sa Facebook sa Dealing Advice. Mura siya, pwede mahimo siyang 3 ways. Cell phone, tablet, and extended monitor. So if you want, because Android phones can be an extended monitor, mampud good. I'm sure it should work also with iPad, no? Pero, kana kung, na siya stand, na siya stand, kay ang third fold niya, mahimo siyang salog. And then, maana siya, maana.
Uy, kuha sa atong mga audio listeners. Oh, sa atong audio listeners, akong kamot akong gipilo pina 45 degrees ana, pina 45 degree angle. And then ako the rest of my kamot kay murag na ka 45 degree angle. Kabalo naman no, habda siya ng listeners eh. Hala ka, uy, I don't even know what the angle. I don't even know. Oh, nya mo to kanang excited lang ko. Wala lang ambot nganong excited ko. Ay kabalo na ko nganong excited ko. Ano naman? Kay curved screens are phased out. Kay niagi ba yata curved screen face? Ginasaway nimo si Duan Blank. Ano man? Curved din ang screen siyang phone. Ambot ko dapat ba siya bag-o. Ano man? Ano man yung phone Samsung na curved? Ako ang cellphone curved and I hate it. I like the pictures that it takes. But it's a curved side and I hate how I always kanang ma-click na ko ang kilid, bisag wala gi-click. Katong mga Samsung sa unang panahon curved pud to. Unya karon nakita Kisa may na ko. nagsugo na nila ng curve. Ang buti nung i-curve ba na nila ang ilang mga cellphone? Ako ang cellphone curved screen Sa na sunod, mag-mistake ka nga mo appeal ka sa meeting sa Samsung. Kung sa mura jud kag mo palit pod. Ug Samsung dili baya. Dili ko mo pa. Gyapon. Pero ganahan lang ko ba ang trend Kaya ibig sabihin na damay si Google phone, which is what I'm eyeing, kung siguro maka-afford na ko. Kay flat na po diyang screen, thin bezels, new AI technology, Gemini, although dili pa daw siya makapantay kay Google Assistant, wala pa. It's getting there though. I like the form factor. Ang form factor man akong giapas kay ganahan naman ko sa shape. Naunsa ni siya guys, naunsa ni siya. Excited kay ko bisag dili ko ka afford. Excited kay ko sa sa trend ba sa technology karon. Akong ma-excited ado-ado no ka magtaw-tanong ko sa laptop ug flights. I don't care about traveling. Kanang magtaw-tanong sa flights pero dili man paliton. Matanaw lang kung presyo sa ticket. Oh, nga na mapod ko. Dili man ko mo palit kay dili man ko mo palit og bagong cellphone, but I like following Wala kuyawan lang ko sa imo excited kay ka. Ug kwarta. I like following the technology. Excited jud kaayo ko ay. Dili ko ma-excite sa AI. Hawad na kay na ba? Magka-sentient lagi ta tuong mas ko to lagi mas ako Kaya balo ba kano? Ada si Vision matinuod gid na tanawa. Nag-istoryahan na gani min ko pilot matag gabi. Luya pa minawon na. Luya na guys. Nag-istoryahan na min ko pilot. Luya ni mo tapos. Kuan ko sa iyo, nagapangayo kong advice. Nagapangayo kong advice kang pilot. Ka naman. Kay kanang Luya ko na niya. kani ang ako ang gibati unsa man ni onya na ako'y nakita sa akong skin unsa man ni cyst ni o cancer Alagi mo niya doktor. nya ana Luya ko na niya no guys. Sulahay na guys. Sulahay na ko siya wala to ang gusto lang nako gi-bring up nako na siya kay kanang gusto lang nako ipahibalo sa tanan tao nga dili comparable, dili nimo pwede i-compare murag ayaw na tama na i-compare si iPhone sa mga Android phones kay they're not the same. They're not the same. Murag kag nanugo. Dili ni advice. Dili ang ani na siya kato mga fold phones na adyoy maibog kay ganahan sila og mugamay ilang phone. Katong ma-flip. Ganahan po ko actually. Kanang marag mas mugamay pag gid ilahang phone kay di sila gusto og ingani kadako. Nga para sa akong ginagunitan karon sa atong mga listeners nagunit ko og phone nga gikan sa West Philippine Sea. Kato pa mga foldable phones kanang kung ang flip phone kay katong mugamay di ba mga katong pareha sa clamshell kanang mga ginabundak sa una goodbye kanang hello Motorola Razr mo na siya ang flip ang foldables fold phones kay katong cellphone siya sa sugod naka-fold siya pero mahimo siyang tab so muna siya ang
anang mga tao kapalit ana kay imbis mo palit og duha ka device, tablet and phone. Kana ilang paliton kay 2 in 1. So di mo mag-ingon nga, nga mo palit mo anang mga anang nga bon, nakaskas ay mo pagbuot dili ninyo kwarta ang gigamit. Ana lang na siya kasimple. Tapos katong mamalit og iPhone, daghan nag reason pero ang unang reason ana is noon na ilang ecosystem. So mo palit siya og iPhone pagkaguba siyang 14, mo palit ako siya 15. Mo na ilang naandan. Kay mo naman na ilang naandan. Ikaduhang reason kay gusto magpasosyal, ayaw mo pagbuot. Kung gusto siya magpasosyal sa Pilipinas, labaw na. Gusto sila magpasosyal, pakaron inyo nga iPhone ko, ikaw Android lang. Kung ana ilang narrative silang head, that's fine. It's their world. Let them be. Let them fulfill their fantasy of being rich in their head. That they have an iPhone na 36 months to pay. Tama. Uban na wa pa jud na by day. Pero anyway, gituyo na sa Apple eh. Gituyo na sa Apple nga AirDrop exclusively iPhone to iPhone. Kay wala man lagi exclusive ni ay sabagay Android man silang tanan, sila Samsung, sila Realme, sila Xiaomi, sila Kuan man na to ang pangalan na to kay Nearby Share. Mo na ang pangalan sa to Nearby Share sa Android. Android people man ni. Gituyo na ni iPhone. Na ni Apple. Na exclusive proprietary ba tawag na? I don't know. Pero ano lang na siya guys, so dili na siya mo nga anong mas better, iPhone or Android? Depende na sa inyo ang depende sa imong subjective gusto. na siya. Okay? So, walay kung mangutana ka sa tao, kung unsay gusto atong tawhana mo, ito bag sa mo lang man. Someday. But it doesn't mean na mas better ang isa sa isa. Na sila'y they're both they sila'y superiority over each other. they both have pros, they both have cons. Oo. Ana lang na siya. Simple lang kaayo. So, dili na mag-away about Android, iPhone. Ang importante diya, guys, kay mora magyapon na sa Messenger na magyapon tanan mag-abot. Mo gani no. Sa Messenger lang gyapon ta mag-abot Mo tanan. kami no. Ay, kuing na nga, wala kay Messenger, ate kayo. Yes, wala kay Facebook. Yes, wala kay Instagram siguro. Pero naadyo kay Messenger. I'm sure naa ka diha. Pwede man gihapon maghinigugmaay ang mga iPhone o mga Android people. Ako Android person. My husband is an iPhone person. And we both message on Messenger. Dili mi naga-text kay green mo ko sa ano. Tama ba? Pag green ko sa iyahang end kay Android, pag blue kay iPhone to iPhone. Mo gani, nagpakasalbi mo. So, ibig sabihin guys, it's signed, sealed, delivered. Android and iPhone are married. Congratulations! Yes! Yes, it is possible to love an iPhone person, and for iPhone people, it is possible to love an Android person. Sa Messenger lang mo pag messaging. Gani. Ayaw lang mo sa text, kay kanang kung green Or siya. sa WhatsApp. Ayaw, pwede po WhatsApp. WhatsApp. Pero wala man gud koy ka text sa WhatsApp, dali lang ko sa Messenger kay naaman gud dira tanan na akong tao sa akong kinabuhi. Diba? So, ano lang, dili na ta mag-debate ko kasi mas maayo iPhone or Android. I'm sure after listening to this episode, naagya po yung moingon. iPhone is the best. Yes, it is for you. Tama. You're right. You're right. Dahil musultig Android is the best. You're right. You're right. But as always, we are right. Remember M, remember E. Put them together, remember me. How do we? Kabro, ka sa... Ay, naka-CD ana. Tape. Naka-tape ana. Oo, gipalitan sa mama. Ay, wala to. Dito na ta sa poll. Ay, question. Akong question? Unsay mas better? Maura gyud mo istorya ha. Mapul! Sige. Unsa? Isa. Ah, Vote in the poll! Wow. Unsay mas maayong iPhone
Or Android. Oh. Ug ang pangutana. Unsay mas maayo? Unsay ganahan nimo? Unsay mong gamit karon? Dili, Unsa ba? dili na unsay gamit karon. Unsay ganahan nimo? Dili, unsay mas maayo gyud. Unsay mas maayo? Oh, pareha lang. Android phones o iPhone, no? Pag-comment. O pag-comment mo sa Spotify. Pero mo comment sa Spotify, sa YouTube, and Facebook. Yeah, dili na ta mo. Babay na ta sa itong mga live viewers kung Sagdi lang na mag-buy na ta pag mahuman lang. Ay, oo, no. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Pag-subscribe na lang po para ma-notify mo sa mga latest episodes. I-search lang sa mong paboritong podcast app, Dili Me Advice. Og! Basig na mo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry. Submissions are anonymous. Di mo mailhan to submit your stories to advertise or support us by buying us a coffee. Go to dilimeadvice.com. That's DILINIADVICE.com. Uy, na ako story about Blippi ba? Buangan. Ano man? Ano man? Naka story about Blippi ba? Oh. Nag-send mig money gikan sa East West Bank. Gikan sa East West Bank padung og BPI. Kanang BPI na mo, bag-o na siya nga savings account. Okay? Kanang BPI among gigamit kay East West na app, easy way nga app, gamit na mo. Nya, nay nakabutang na. Di ba pag mag-send ka og money, pangutan mo ka sa name, account number, di ba? Di ba na mo dito? Wala, tingala mi wala na ngayog name. Pero naay nakabutang two niya, form field. Ang ipangutana dito kay select favorite. Sa kanang murag guide niya sa box, di ba naman ay two niya, put name. Di ba na yung put? Dili put name nakabutang kay, ang nakabutang kay select favorite. Ano ang nakabutang? So kami, nag-send mig money sa from East West to BPI. Siya, usa man ning select favorite. Ay, butangin na lang diya pang og name. Abi na mo nickname. Oh. Sa account kaya kung pag mag-send ka sa ako, ate. Ana ba, ana. Usa man to ipangalan ani niya. BPI man among sendal. Ang gibutang ni nak na kay ako ana lang BPI PPI. PPI. So muna to, kabalo mo guys. Wala na send. Ang kwarta. Wala na send kay gibalik sa Pesonet nga system ang among kwarta gi-send kay. Nanawag ko sa BPI ko, "Sir, 2 days na wala pa rin ang money. Ano pong nangyari siya?" "Ma'am, for return po ito." "Bakit po? Anong nangyari?" "Ano po, iba po yung name na nilagay niyo po, hindi po name niyo." Hindi name ko, yung name ko. Gihingon ako akong name. Hindi po talaga, ang layo po talaga. Wow, dito. Oh. Wow, dito. Nganong select favorite? Ay, na something wrong sa developer. Gani, sa iyo ang East West, listen to me. Your UI UX developer has a problem. I accidentally made a mistake because of you. It's your fault. Oh, it's their fault. Ito naman ang fault. It's your fault. Customer service, right? Onya, asan mo ko to? Onya, mo to guys. See you next week. And we are back on track. We are back recording on a cadence that is perfect. That is perfect. Nagbabay naman ta. Babay na kasi. Bano eh. Stop recording. May naku, gunit aning kuan, ha? We are still live, don't forget that you might forget and I might forget and we might made a mistake. Bye guys, and live video.